Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Naa kanimo. Gisaulog ron sa simbahan sa tibuok kalibutan ang na bantog na kaayong pista o solemnidad sa pagkatao ni San Juan Bautista. Kung wala pa ang taning COVID karon, gasinabiyagay na tagtubig. Karon kay na may COVID, magsinabiyagay na lang tagvirus. Niya, magampo na ita kay murag ni grabe man. Niya karon ni gi-impose na pod dinhi sa atong probinsya o sa bayan sa Sugbo ang istrikto nga quarantine, lockdown. Kini paningkamot nga mawa ni ang coronavirus. Timana nato ang Ginoo maura gyud makawagtang niini. Kinaot unta nga ang panig-ingnan ni San Juan Bautista maghatag nato og lig-on nga modelo sa pag-atubang niining pandemic. Yampo sad nato dinhi uban sa atong mga pamisa, ang tanan nato mga benefactors, mga donors nga nagtabang sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaloy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Ikaw ang amianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaloy-i kami. Kristo, kaloy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaloy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios kordero sa Dios, ikaw ang nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gipaanhi si San Juan nga magbubunyag aron pag-andam og katawhan nga hingpit alang kang Kristo nga Ginoo, ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalipay nga espirituhanon og tultuli ang tanang mga nagtuo kanimo sa dalan sa kaluwasan og kalinaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hikan sa basahon ni propeta Isaías. Pamati kanako o kapuluan ug patalinghog kamong katawhan nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong. O gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. Ugiingon ako niya, ugiingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, ug pasidunggan ako tungod kanimo,
Apan, miingon ako. Kawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanako hustisya o ang mugante kanako. Sa wala pagani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya o gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako. May mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasalin niya. Ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw kay hibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Daigon ko ikaw kay hibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. O Ginoo, gisulay mo ako og nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw anus-a ako mulingkod o anus-a ako mutindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Imong giusisa ang akong mga pagpanaw, o ang akong pagpahulay, sinati ka sa tanan kong mga paagi. Daigun ko ikaw, kay buhat ako nimo sa paaging katingalahan. Sa pagkatinuod, ikaw ang nag-umol kanako. Imo ako nga gibuhat didto sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako gibuhat sa paagi nga makakahadlok o katingalahan. Kahibulungan ang imong mga buhat. Daigun ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Nakaila usab ikaw og maayo sa akong kalag. Ang akong kabukugan wala malilong kanimo. Diha nga gibuhat ako sa tago, diha nga giumol ako sa kahiladman sa yuta. Daigun ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinulsul sila ug magpabunyang. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan. Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan, sunod ka na ako kay muanhi ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kini mao ang kipadad-an dinhi gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Naon o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siya lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias ang ngalan sa iyang amahan, apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kami paryente nga nagdalag niya ng pangalana. Unya, misinya siya sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Hudeya ang balita mahitungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana. Unsa kaha ang kaugmaon niining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Mitubo ang bata ug midako sa lawas ug sa espiritu. Nagpuyo siya dito sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga muatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw. Birthday ron ni San Juan. Kung mag-birthday mo, mag-celebrate bang tibo kalibutan? Wa mo'y ayo. Nga naman nga si San Juan, mag-birthday siya, mo-celebrate bang tibo kalibutan? Si Jesus, kung mag-birthday, mo-celebrate bang tibo kalibutan? Kung si Mama Mary, mag-birthday, mo-celebrate bang tibo kalibutan? Nga naman na? Bawakibaw? Ako, nangutana rin masagkuhan eh. Pero waman sa kukibaw. Unsa man sila? Kuan ba sila? Presidente ba sila o sa kasikat nga nasod? Gamhanan ba kay sila? Gamhanan pa ba sila sa ato ro mga leader sa DOH? Nga mo'y nagsigi og tudlo nato unsaon pagkumbat ng coronavirus? Gamhanan pa ba sila sa taga-China na hapit na mo zero ang ilang virus dito sa corona? Unsa man? Mga igsoon, mangutana sa ako ninyo, makatubag mo na amoy premyo nga usa ka sa akong corona sa langit. Dili coronavirus. Pila na'y edad ni San Juan karon? Bana-bana alang. Pila edad? San Juan ba? Ga-birthday maron siya. Siyempre, ato ganang subayo ng edad. Pila may edad? Away na katubag. Alo, ay kaya musta na. Si San Juan, maguwang lang og unom kabuwan ni Jesus. Kay pagmabdos ni Maria, unom naman kabuwan ang tiyan ni Isabel, ang mama ni Juan. Nag-agaw ni si Maria og si Isabel, managagaw sa si Jesus og si Juan. Nya unong pakabuan ang tiyan ni Isabel na mabdos pod si Maria. Ana. Sa ato pa, ang edad ni Jesus karon kay mao man kuning tuig nga atong gigamit, mao man ni ang pagsugod sa edad ni Jesus 2020, mao sad ang edad ni Juan, pero maguwang lang siya unom kabuan ni Jesus. Gyapon mo ayo. Ay, ipaog, ikan karon hangtod sa December, pila man kabuan be? Di ba December 25 manatao si Jesus niya karon? O di. Wagi din mo mag-una-una. So, nga nung gipistahan man ni sila, si Jesus, si Juan, ang mahal nga birhen.
tungod kay gihimo silang modelo sa atong simbahan, diha sa ilang nahatag na contributions kalibutan, na kini di ay bata, kada bata nga maumol sa tiyan sa inahan, kaluwasan day na sila, salvation. Matod pa sa unang pagbasa, sa giumol pa ko, sa diha pa ko sa tiyan sa akong inahan, gipili na ako. Sino ang gana? So naa pa lang sa tiyan day ang bata, gipili na nas Ginoo aron mahimong magsasangyaw og tig sabwag og kaluwasan, dili tig sabwag og coronavirus. Yan ito o mo, nakamurong galing ko din eh. Sa diha pa mo tiyan sa inyong mama, gipili na mo sa Ginoo. Nito o mo na. Ako, gipili sa ko. Oh, maunin nakawali ko ron nyo din eh. Pero gikumot pa kong mama, kay katulo naman kong anak. Gihasulan na to sila kay tulo na kabuk anak. Nya, porti pag yung pobreha nila, gikumot pa ko, awa mo ay Paris Priest din hey, nga Father Ciano. Dito rat akos kamot sa akong mama, gikumot o gilabay sa basurahan. O daghan kay karong mga inahan na mikumot sa ilang mga anak, nipatay sa ilang mga anak sud sa tiyan kay gatuo sila nga kani sambara ni kani sipyat gini kani siya unplanned gini kani unwanted gini ang tanang bata nga naumol hinumdumi maghatag yun og kaluwasan way chamba ana bisag girape pa ka nga namabdos ka kana hinatag ginas Ginoo. Bisag ang imo pang kaugalingong amahan ang nag-rape nimo, namabdos ka, kana hinatag nas Ginoo. Kadaghan diyang wag-rape, kadaghan diyang nagminyo, kadaghan, pari, kaning kuan, wag man mamabdos. Porting paningkamot. Nga naman, kay ang pag-umol o bata sod sa tiyan sa inahan, iyara ginas Ginoo. Way chamba, wag dihay, sipiat, why unplanned? Niya pa rin, kung ano ko, grape man ko. Buot na ikag anay agis, Ginoo niya. Kinsa may nakatugkad sa gahoms, Ginoo. Sa iyang kabubuton o sa iyang plano, muna mo ingon ang Ginoo, my plan is different from you. My way is not your way. Mao na siya. Unya, kani si San Juan, ato ning subayo gamay ang kinabuhi, sa dihang giumol na siya sa tiyan sa iyang mama, sa wapaga ni maumol sa tiyan siyang mama, pag-announce pa lang sa anghel, doon na nahitabo. Nisupak man si Zacarias, wak man mutuo si Zacarias sa gisultis anghel, nga mga nat, magmabdos ang iyang asawa, nga tiguang na kayo, niya siya sad, tiguang na sad kayo. Di ba? Ako, ang saman ko sa inyong tanaw, tiguang dili. E tanawa. Gana si Nanay Janine, unsa na siya, tiguang dili. Kinsa man ron namong duha, makapamabdos pa. Sa inyong tanaw, ako, makapamabdos pa ko. Tistingin. Tiguang nga kayo, karista tayo buhay dili, makapamabdos pa rin. Mayroon ka, maliso na na pa dira yan. Mauto si Kuan, si Zacarias, nakaingon siya, unsaon man ako pagtuwa na imong gisulti? Ingon ng anghel, dili kam tuog. Karon, maamang ka. Matag supak nato sa planos Ginoo mga igsoon. Labi na yun, ang iyang plano, bahig bata. Niya mo supak ta? Siguro gitang na ay kasakit. Naagintay automatic na punishment. Kining coronavirus karon sa akong paminaw, ug dili gini nako paminaw lang conviction gini nako ug ang kaning tanang kasakit sa kalibutan karon gawas lang aning coronavirus na pamaydaghan kaning mga cancer daghan kayo mga kidney failures mga kaning failure sa kasing-kasing kaning mga mata nga nangabuta na kining diabetes nga way hunong-hunong kining patay kining ato rong siging inilugay aning gahom pinatyanay kining tanan pulos ni siya bunga sa atong pagsupak-supak sa plano sa Ginoo kinsay pakatawhon pilay pakatawhon nga bata sa kalibutan ang abortion karon mag-average og 50 million kabata
or abortion cases kada tuig tibuok kalibutan, 50 million. Gitanaw na purong update sa coronavirus, ning abot na og almost 9 million ang cases. Unya mga naana sa mga pila na toy nangamatay ato? Mga 2 million na ba tong patay? Or 3 million na ba tong patay? Sa tibuok ng kalibutan, ha? Pero ang abortion, 50 million. Layo pa kaayo, no? Layo pa kaistanan. O, 40 na itong supak-supak. Muna, ang una gire na itong himuon, openness to life. Kung gusto ta nga maluwas ang atong kinabuhi, higugmao nato ang kinabuhi o ang planos kinabuhi. Plano ba sa Ginoo nga ako mo paanak kong babay? Karon ba nga pari na ko, plano ba na sa Ginoo nga mo paanak kong babay? Posible. Ngano may nga mamong dili? Unsaon man ako pagkahibaw nga plano ni sa Ginoo? Unsaon ako pagkahibaw? Kung mupakita ang anghel sa Ginoo nako, mingon siya, Padir, pamabdosin eh. Mingon na ko, your will be done. Di ba? Pero basin sa plano sa Ginoo nga dili sa kong upamabdos o babay. Kinahanglan sa kong mahimong celibate. Sama ni San Juan Bautista nga wa magminyo. Sama ni Jesus wa magminyo. Sama sa mga apostoles nga wa magminyo. Og ang minyo nga apostoles o disciple ni Kristo mibiya sa ilang mga asawa. Aron mo focus sa pagsangyaw sa maing balita. Basig plano sa nas Ginoo, your will be done. Muna sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo ang plano sa Ginoo sukad pa ni David hangtod ni Jesus. Nga si San Juan Bautista dako kay role dito. Ang role ni San Juan Bautista, nga mao sa nitong role, ang pag-andam sa dalan nga agian ni Jesus. Siya may kaluwasan, ang ato ang pag-andam ra. Kamong mga ginikanan, andaman ninyo ang dalan ni Jesus sa kaluwasan padong sa inyong mga anak. Ayaw andami ang inyong mga anak og cellphone, internet, computer, kanang mga gatas na siging no-no anang naang bakba, siging tingal anang bakba, anang mga gatas na sagunsa na lang na mga mahalon. Ayaw ninyong andami sila og mga college assurance plan, kanang mga insurance para lang yun maka-eskwela. Ayaw nag-andama. Andama ang inyong mga anak na kamaong mudawat ni Jesus kung ang grasya ni Jesus musod na nila. Unsaon man, ihumol ang inyong mga anak diha sa pag-ampo. Immerse them in prayer. Maubita ng the family that prays together stays together. Kaluwasan. Pag-ampo. Sige yung ampo. Ako, bat-anak kong buot. Si mama, papa, magsigig ampo. Bisag si mama, magsigig latos na mo. Ighumag latos, mag-ampo. Nang lugo ang among dunggan o kinusi diri, pero ighuman luhod, rosaryo, ighumag rosaryo, latos na sad. Kay kung pulos palang to latos, why rosaryo? Di mapari si Ciano. Di ba? Hindi man mamutuo, nindog na ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, agipanamkong sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, mingsaka sa langit, og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si San Juan ang magbubunyag, gitawag sukad pa sa unang gutlo sa iyang kinabuhi, aron sa pagpahibalo, sa pag-abot sa kahayag, sa kanasuran, o sa paglaom sa kalibutan.
Malipayon kitang mudangop sa Ginoo sa atong mga panginahanglan ug moingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan maglig-on sa Espiritu Santo aron kini magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga namunuan sa kanasuran, mamahimong mga instrumento sa kamatuoran o hustisya, o magtultol sa katauhan ngadto sa dalan sa kadait, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kabus o mga nag-antos, madasig tungod sa saad sa himaya ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang pag-ampo. Nga mudangat gayud kita sa atong gipangandoy nga katubsanan sa atong kalag, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang pag-ampo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang pag-ampo. Alang sa mga proyekto din sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pag-iya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang pag-ampo. Alang sa tanang benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o financial o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang kordero sa Dios magwagtang sa mga sala sa mga magtutuo nga nangamatay, ilabi na ang gipamisahan karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang pag-ampo. Amahan, sa panahon o eternidad, nagsusi ka sa among mga kasing-kasing o nakahibalo ka sa among mga gikinahanglan. Busa dawata kining among pangamuyo, ng among gituboy sa pangama ni San Juan na magbubunyag, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Soon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa imong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapustanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Naghalad kami gasa dinhi sa imong mga altar Ginoo, pagpasidungog sa natauhan ni San Juan nga magbubunyag, nga mipahibalo nga umaabot ang manluluwas sa kalibutan ug mipailang sa pag-abot na niya nga buhi ug hari
hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristong among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang Juan nga magbubunyag nga maoy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya nagdala siya kanamo og dakong kalipay og bisan diha pa siya sa tiyan miulpot sa kalipay kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak ang maghahatag sa bunyag diha sa mga tubig nga nabalaan pinaagi niya nga gibunyagan. Ikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir nga mao ang iyang katapusan og labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw ang isangyaw kanunay dinhi sa yuta samtang sa wayhonong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang og mualagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo, sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon o kadtong wa nay nahinumdum kanila. Malaomon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan ani a nagsimba dinhi og kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios
uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Juan nga magbubuniag, San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, gamito nato ang mga pulo nga gitudlo ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong hingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylo-a kami sa among mga sala, maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, tagi kami sa kalim. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Stay with me, Lord.
magampo kita. Tapos mabusog kami sa bangkete sa langit nung kordero, nangamuyo kami Ginoo ng imong simbahan sa iyang pagkalipay tungod sa pagkatao ni San Juan na magbubunyag, mag-ilaunta sa tinubdan sa iyang bagong pagkatao na mao si Jesucristo ang iyang gipasiunhan pagsangyaw na umaabot. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among Amahan, sangpit kami kanimo, nini panahon sa among panginahanglan, ya unta mapanalipdan mo kami, batok ni ini COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, o bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang kanina nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya ni ining virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga nahuna sa mga batid sa medisina na mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga nagabuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahapturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Mga igsoon, usas mga nindot kay gasang gihatag sa Ginoo nato karon, mao ang Dios non nga gahom ang divine power nga makamugna og mga butang makaayog masakiton. Ang ato lang buhaton, magsigi lang kitag sunod sa kabubuton sa Ginoo. Si Zacarias sa dihang misunod na siya sa Ginoo unsay ingan sa bata na ayo sa tungiyang pagkaamang. Atong pasalamatan ang mga taong nagtabang dinis atong parokya. Murasad sila og mga ahinti sa kaluwasan. Dili sayon ang paghatag og donation karong panahon na tungod niining kalisod sa COVID-19 nga pandemic. Apanaatay daghang kaigsuunan nga mihatag gagmay, dinagko, gikan na ay muhatag 100, na ay 500, na ay moabot 5,000, na ay 10,000. Panang labing dako nga mihatag karon na inihatag og 500,000, pero naa pa sa gyoy ni palabaw og hatag og 1 million para sa atong duha ka electric funds. Ah, di mo malipay. Di lang siya magpasulti sa iyangan sila nga pamilya. Daghan sa di sila rong panginahanglan, gaatubang sa sila daghan kaing problema. Muna iampo ni nato sila tanan, labi na gining gadunit sa atong electric fan na ceiling fan nga dako. Niya ang kuwang na laro nato nga modonate kaning atong para styles magampo sa ta mga 600 hapit sa nimo 700,000 kaning ato dining para styles sa flooring nahuma naman dito sa ceiling basig diri sa flooring o ang atong mga contractors nga ato sa silang ataganan og bayad sa ilang nabuhat apan ang dili mabayran gyud mao ang ilang pagtrabaho bisag wap atay gihatag nga down payment murag di na mabayran bisag pila pa kabilyon nga kwarta. So ato sa silang iampo ang Cebu Ecothermal Horizon og ang pamilya ni Sir Henry Munisip nga nagsigig trabaho bisag wa tay down payment
Aron lang gyud ang atong simbahan, taliwa nining krisis, makahimo gihapon og maayo nga simbahanan. Si San Juan nga magbubunyag og ang atong mga santos labi na San Vicente Ferrer mag-alima unta nining mga tawhana. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong dad-on ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.